Bitaw, moalagad unta og naay budget, layo sad baktason kung asa seminar labi pa way motor. So igsuon isa ni sa mga rason ba nga ngano sa tong mga labi na katong mga kabuskay atong maigsuon katikesta nga diin gusto unta mo appeal sa mga seminar apan dili maka-appeal kay isa sa rason walay kasakyan, isa sad sa rason wala sad sila igong ikapability. But for me, dili gid unta ni babag kung ikaw gusto gid mga lagad sa Ginoo kay sama bitaw namo no dili man sa tanang panahon nga doon na may kwarta nagihigayon nga makabsan pud mi pero mangita gyud mi pamaagi nga makaabot mi sa lugar nga among prayeran gamit ang kaugalingon namong kwarta ano man mugasto manggali ta sa laing mga butang mugasto mangitag para sa laming sinina para sa lami nga pagkaon para sa soft drinks how much more nganong dili ta mugasto para sa Ginoo bisan pag wala tay kwarta mabitbit inag-uli basta andam ta mo share sa atong bahandi nganha sa Panginoong buluhaton kay kung ang Dios bitaw musukli bisan pagdili nato pangayoon nganha kaniya basta nakita niya nga atong gikinahanglan hantuhan niya ihatag sa ato Ginoo pod manalangin nganha kanato dinasok pud og tinantan ang ihatag niya ni grasya basta kita igsuon magkinabuhi lamang mainampuon ug magmatarong sa atong kaugalingon ug mopalayo sa kinabuhing sala kay duna giganti sa ulayng adlaw nga ihatag ang Dios nga diin dili mapalit og kwarta labi na kung kita tiunay na nangalagad nganha kaniya. God bless you.